Bro, nari ko karon pa itong tambal bro kay tambal sa iro, amo iro gikuan naman bro, gikapon ba ya. Nay antibiotic na remote ko palit bro. Sa processor ba doon kayo. Hapon na bro. Hapon na ka na, git-git bro. Klaro pa dyan akong cellphone, kang git-git na. Tadi padon sa merkado ni bro nya ready padon ni sa Alta Vista. Babaw ba sa babaw Alta Vista dito ta. Processor. Kani bro mga milk, mga kanili milk tea bro, milk tea, ice coffee. Sige bro, salamat mga tanaw bro. May hapon na tong tanan. Okay, bye-bye.